Welcome mo kapag weekend kaninyong tanan may galang mga kaigsunan nga kanunay nagsunod sa atong tulmanon takna sa pagtuon. Nalipay kami magkikauban ninyo nining usa ka oras nga pag-review sa atong lesson for the week. Ug gani inianda karon sa ikasiyam nga episode sa tibuok last quarter of the year 2018 mga kaigsunan. And we are now so far in the topic the most convincing proof kung atong binisayon mga kaigsunan ang labing madanihon nga pamatuod. Dinhi ang panagiusa sa katawhan sa Dios makita gyud nga maoy labing dako nga pamatuod sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan nga sila mga katawhan sa Dios. Kuyog nato karon mga higala ang ato ang regular nga mga panelists sa takna sa pagtuon dinhi sa atong pikas nga bahin ng atong Women's Ministries ug SI Director sa South Philippine Union Conference, si Ma'am Pinky Cadenas Gulfan. Din sa pikas nga bahin mga kaigsunan, ang atuang LMS Dean sa South Philippine Union Conference in the person of Pastor Dem Tautau Jr. Lipay kami nga ubanan kamo o kamo makikauban kanamo nining atong pag-review sa lesson nato nining sa manahon. Sa dili pa ta mo sa unahan, atong hangyoon si Ma'am Pinky nga magdumala sa pag-ampo sa pagbukas niini. Mag-ampo kita mga kaigsuonan. O Diyos na mga langit nun, amo ikaw ng pasalamatan sa gayon nga maghihatag ka namo nga diin kami makatuon pagpadayon sa leksyon aron kami malig-on sa among katapusan hugna sa pagpaabot sa imong ikaduhang pagbalik. Amen. Panalangin ni tanan o Diyos ang tanan nga mga kaigsuonan nga nagapamati ug nagatanaw nining takna sa pagtuon. Amen. O pasayloa kami sa among mga kasaypanan aron kami takos sa pagdawat sa tubag sa among mga pag-ampo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. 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 Sa magkausap pa, amo kamong gigreet og happy weekend mga kaigsunan. Sa dili pa nato pagatukyo ng atong lesson gyud nga material ato sa unahon ng atong ginahimo kanunay nga mo ang pagpanimbaya sa atong mga higala mga kaigsunan na kanunay nagsudong, nagtan-aw ug nagpaminaw nining atong material sa pagtuon sa atong lesson. Pastor John. Happy Sabat alang sa tanan nato mga nagasunod sa ato ang taknas pagtuon matag semana. Og gusto na akong timbayaon ang ato mga kaigsunan nga nagapaminaw sa laing kabaybayonan. Si Brother Glenn og Sister Gwen Anggos uban sila mga kabataan, si Brother og ang iyahang sister og uban usab kay Sir Leo Repiki og sa iyang asawa si Ma'am Shirel. Sila kanunay nagpaminaw sa ato ang takna sa pagtuon bisan pa sa layong dapit. Amen. O ako sab gusto nga timbayahon ato magigsunan diha sa Mambahaw Kamigin alang sa pakiguban nato ining Sabaduha sa atong pagtigom diha sa atong iglesia. Ma'am Pinky. Greetings sa atong mga kaigsuonan diha sa Alabel, Sarangani. Kini sila, si Pastor and Mrs. Rene o si Ma'am Helen Quinto, Pastor Rene o si Ma'am Elizabeth Rosa o sa ababtikon nga leader sa mga kababayan diha si Sister Marilyn Gumahan, atong mga kaigsuonan, Brother Bernardo o Ma'am Miriam Ayuban, Brother Ricardo o si Sister Gingging o Maymay Panyares, sila si Jelry o si Christine Garling, Toto Judith Parilla o Dr. Calextro o Juby Liharso, Engineer Vicente Celsa de la Cruz, Conrado and Juby Selva, Engineer and Mrs. Victor Baliao, Rosauro and Michi Monsanto, Macmac Monsanto, Sister Josie Flores o sa ato pang mga kaigsuonan nga daghan kaayo diha sa Alabel. Ako sab i-mention dinhi ang pag-greeting sa atong mga kaigsuonan diha sa pantukan diin bag-o lang ang gihimo ang Women's Evangelistic Effort. Atong i-greet sila si Dr. Bong o si Sister Myla Lantaya and family, Pastor and Mrs. Bonifacio and Ruth Cruzada, Anabel Pueblo, Jubilin and Ray Barrientos, Roth Espina, ang pamilya sa mga Albite, Morelia, Magsipok o ingon mo sa si Sister Gloria Leonardo gikan sa Binogsayan SDA Church. Okay.
Salamat kayo sa higayon no, nga makapanimbaya ta sa itong mahigala mga kaigsunan nga kanunay gyud nga nagtan-aw o nagdawat sa panalangin si Ginoo din histak na sa pagtuon. I'd like to greet gikan sa Kalinan, Davao City, si Brother Alan Balbuena nga kanunay nga nagsunod sa atong tulumanon takna sa pagtuon. And also would like to greet the same persons nga atong ginagreet kanunay. Si Brother Rowell and Jubet Arisgado sa St. Petersburg, Florida, nga nahimong kabahin gyud sa dako kay nga suporta aron magpadayon kining atong tulumanuntak na sa pagtuon. And of course, Kuya Rex ug si Mambing Gonzaga, salamat kayo sa imainiton nga pagsuporta kanunay sa atong program dinhi sa takna sa pagtuon. We also would like to greet our brethren, mga kaigsunan nato nga mainiton kayo nga nagpaluyo sa dako nga kalihukan sa ilang association rally dito sa Dalwangan, Malaybalay City. Ito lang ni aging weekend mga kaigsunan. Akong i-mention ang mga ngalan dinhi ni Brother Neil o ni Ma'am Sunrose Inday Perales. Salamat kaayo sa inyong pagpahigda ni ining inyong ubos nga sulugoon sa inyong panimalay ni adtong Friday sa gabi niaging semana during sa ato nga association rally din ha sa inyong church. Ato sa bigreet si Brother Crisanto o si Sister Linda Matthew na ginikanan ni Inday. Ato sa bigreet si Brother James ug si Ma'am Inday Kasinabi. Salamat kaayo gyud sa inyong pag-akomodar mga kaigsunan din ha sa atong dapit sa Dalwangan. Ato sa bigreet si Brother Edgar Bitalak and family. God bless you continually o happy weekend. And we would like to move to Pagadian City Center Church nga naa diha nahimutang sa Bersales, Pagadian City. We will be spending our weekend karong simanaha mga higala mga kaigsunan dinha sa Center Church. Happy weekend kaninyo. And congratulations for being very responsive and supportive sa tanan ng mga kaiglesiyahan diha sa Pagadian City, lakip sa San Pedro, dari Santa Maria og sa mga iglesia sa tibok distrito sa Milabay nga dako nga harvest celebration kuyog kang Dr. Christian Dumitrisco ug kang Doc Kidet ang atong president diha sa Western Mindanao Conference. So happy weekend kining tanan mga higala mga kaigsuonan. Labi na gyud sa atong mga kaigsuonan nga naapod sa probinsya sa Leyte. We greet you happy weekend. Mga kaigsuonan mga higala sa Kabisayan ug Mindanao, sa Luzon ug sa tanan nga maabot pinaagi sa Facebook nato nga page ug sa tanan nga nagpaminaw through Hope Radio. Happy weekend mga kaigsuonan. God bless us all continually. Napadayon nato kining ato ang pagripaso sa atong lesson for the week. Naguluhan kini the most convincing proof ang pamatuod gyud nga dili nimo malimod og labing gitawag nato ni Bisaya og madanihon. Wa na gyoy lain pa nga mulabaw sa pagkamadanihon niini nga pamatuod nga ikaw ug ako mga katawhan sa Dios. And that is when God's people are united. Nagkahiusa kitang tanan mga kaigsunan. Daghang mga elemento sa ato ang panagiusa nga lisod king kabuton. Gani sa atong lesson karon, tanaw nato ning 5 ka mga bahin nga lagmit gyud magkabahin-bahin kita. Apan pinaagi sa panigingnan nga gihatag sa Biblia, sa iyon nga ang kunon sa mga katawhan sa Dios ang panagiusa. Dunay 5 ka mga sanga nga atong pagatukion. Ang una niini ang pagkahiniusa diha kang Kristo. Jesus is the main reason why people and Christians are all united. Ikaduha mga kaigsuonan, nahiusa kitang tanan by virtue of our being forgiven. Kitang tanan na reconcile diha kang Kristo ug labaw sa tanan na reconcile usab kita sa usag-usa sa atong mga kauban pamilya, kauban sa iglesia ug diha sa katilingban. Ay katulo, dili man nagkahiusa ang tanan nato nga mga panglihok, but in Jesus Christ we will be united in practice mga kaigsuonan. Ug ang ikaupat nga bahin diha sa atong mga diferensya, we will also be united despite our diversity. Agatawgon kini na common kayo og unity in diversity. And lastly, ang ikalimang nga bahin sa atong pagtuon karon mga kaigsuonan, mao kining panagiusa diha sa atong pagpangwali. So lain-lain ta og mga pamaagi, usa ang atong tumong og tuyo
nga mao ang pagkabot sa kalibutan sa mensahe nga gikan kang Kristo alang sa ilang kaluwasan. Ato kining pagasugdan nga kaigsuonan karon binagis pagbasa agig introduction no sa atong lesson for the week sa atong bersikulo nga saguluhon hangyoon nato si Pastor June sa pagbasa niini. Atong tekstong saguluhon mga kaigsunan diya sa Juan 11 mga bersikulo 51-52. Gisulti niya kini dili sa kinaugalingon niyang pagbulutan. Hinunua sanglit siya man ang labawng saserdote niadtong tuiga. Nahimo niya ang propesiya nga si Jesus mamatay alang sa nasod og dili alang sa nasod lamang kundi usab sa pagtigom aron magkahiusa ang mga nanagkatibulaag nga mga anak sa Dios. Amen. Salamat kay Pastor. Sa imong ikadugang pagpasabot ni iniagi o pag-introduce sa maong teksto sa atong mga kaigsunan. Akong nasabtan Pastor Hesbon, Ma'am Pinky nga kining ang atong tekstong saguluhon. Nga dunay usa ka tawo nga gitugutan nga siya maghimog propesiya. O Amen. kini nga propesya naghisgot nga mao kini ang hinungdan nga ang nagkatibulaag nga relasyon sa mga anak sa Dios mahimong usa. Nahimong usa didto sa Kalbaryo sa cross. Amen. Kaya ang kamatayon ni Kristo dili lang to para sa mga Hudiyo. Apan alang sa tanan nga magatuo kaniya bisan ang mga hentil o bisan kinsa nga mga rasa sa unsang kolor sa tao. Kadtong iyang kamatayon sa cross mo to'y pruiba nga karon sa asa tagikan sa unsang ato ang kagikan kung naa kita ang Kristo usa kita diha kaniya. Amen. Mapinki. Dito na, Pastor, no? Kay, imagine nimo mga kaigsuonan kung wala si Jesus sa pictures sa atong pag-alagad. Murag na ay dako kayo nga bungaw. Murag na ay dako kayo nga separation. Bisan pa sa mga tribo, sa mga tao. Murag, mag-one each way sila. Walay hinungdan. Oo, so kung mag-one each way sila, naagi gitawag og panagkalahi. Na gitawag og Separation. separation. Sama sa mga Hudiyo ug sa mga Hintil, lagyo kayo sila distansya. Ang mga Hintil dili mga second class citizen baka ha ana. Yeah. So we need a figure in the person of Jesus Christ to unify all kinds of ethnic groups. Amen. Person of Jesus mga kaigsunan. Gani atong paladman ang atong pagtuki inining ato ang memory text karong simanaha mga kaigsunan is very prophetic in a sense tungod kay ang nagpamulong niini si Caiaphas nga labawng saserdote sa templo sa Israel ni atong tungura. And speaking of the chapter, context ni siya mga kaigsunan sa ilang sugilanon human nga gibanhaw ni Ginoong Hesus si Lazarus. You will find that in John chapter 11. Ug tungod sa pagbanhaw ni Lazarus nabalaka pag-ayo ang mga Jewish leaders, ingon sila dili na ni magsilbi kailangan na ay paghimuon nato ani niining Hesus nga Nazareno. Pero si Caiaphas makaigsunan ni declare siya sipyat mong tanan sa imong nahuna. Ug matod pa kining atong bersikulo karon, it is expedient that one should die. Mas ikaayo sa tanan nga usa ang mamatay. Kaysa Speaking of Jesus Christ, Yes. kaysa mabungkag ang ilahang nasod. Ug matod pa ni Caiaphas makaigsunan kamatayon nining usa ka tawo nga sakripisyohon nila. Maoy magdala og panaghiusa sa iyang sa mga katawhan nga Hudiyo ug dili lang sa mga Hudiyo kundi bisan pa sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. So Caiaphas was speaking of a prophetic message mga kaigsuonan. Wa siya kasabot sa iyang gisulti pero gisudlan og pulong ang iyang mga ngabil sa Dios. Speaking of the eternal consequences sa ilang pagpatay unya ni Kristo nga kaigsuonan. Ug tuod man diha sa kamatayon ni Kristo mahiusa ang tanang kanasuran, dili lang mga Hudiyo kundi bisan ikaw ug ako mga igsoon nalakip na niining lintunganay sa kamatayon ni Kristo. So, we will find that the very source and reason for unity alang sa mga katawan sa Dios kadto ra gyud kamatayon ni Ginoong Hesus ug mao ni nagdala og kaluwasan
sa tibuok kalibutan mga kaigsunan. Now, dinhita sa panagiusa diha kang Kristo no mo gining ato ang gitan-aw karon. Kining mga katawhan manggod sa Ginoo kung magkahiusa mga kaigsunan. Makita gyud nato ni nga wa nay laing masulti. Wa na kay ikadugang pa. Mura na siya og wali na mismo in itself no, wali na siya nga nagkahiusa pa lang di nakakinahanglang muwali kay lami na kayo ang mensahe ni anang akto sa panagiusa mga kaigsuonan. Kung baga naay nag-awit og gwapo kayo nga special number pagtindog sa speaker mo ingon na dayon na siya common makina sa itong mga iglesia. Di na lang kumuwali mga kaigsuonan kay nindot man kay mensahe sa awit kompleto na. Pero dinhi atong ipasibo sa ato ang pagtuon karon ang panagiusa sa katawhan sa Dios is one message enough nga pinaka convincing mga kaigsunan. Murag di nakakailangan nga magwali kay kana siya nga panagiusa wali na daan mga igsoon. Now, I'd like to throw the stone to our panelists sa ilahang ikasulti ni ining panagiusa diha kang Kristo. Mampingki. Sa atong paglitok mga kaigsuonan nga kinahanglan it is expedient for us that one should die aron nga manaik pagka hiusa. Murag lisod nimo na sabton mga kaigsuonan nga sila katugong misinggit nga ilansang sa krus sa Ginoong Hesus murag wala nimo mahibaw unsa na siya Hudiyo ba na kanang hintil ba o unsa Grecianhon ba. So anyway, atong mahuna-huna nga nagkahiusa sila ana, they don't know what they did. Wala sila kahibaloon sa nganong ilan ng pasyon ang tawhana na sipyat baga sa decision making. It was not that act nga magkahiusa. Sa akong paghuna-huna mga kaigsuonan, wa may laing choice because we know from the very beginning ang bugti sa sala mao ang kamatayon and that death is not worthy of other person except Jesus Christ. So atong mahibaw-an nga pinaagi diha sa kamatayon aning usa nga Ginoong Hesus. Mao ni siya makapahaiusa sa tanan kun ang tanan motuo sa kamatayon o ang pagkabanhaw ani ni Ginoong Hesus. That is the element nga importante nga atong masabtan nga nahiusa ta ana kung motuo ta aning tawhana sa iyang gihimo. Okay, Pastor Jun, any reaction to this material? Isa pa ka butang nga nagkapayo sa kanato ubos sa cross diha kang Kristo. Kanang panahon nga ato siyang sa dihang atong gidawat ang iyang kamatayon o usab kining atong pagdawat sa bautismo. Amen. Yeah. Human kita mabautismuhan, ambot nga no kitang tanan kaagi man tag bautismo. Nagud tay feeling bitaw nga dili nimo nabation o ka bautismo eh. Bot pasabot nga mausa kita diha sa usa ka elemento sa Kristohanong eksperyensya nga mao ang bautismo. Unya tuod na ana usa na ang atong pagtuo kang Kristo, nabautismuhan kita, nausa kita og nindot kayo ang ato ang resulta sa atong panag-uban tungod sa gihimo ni Ginoong Kristo nga ang iyang kamatayon simbolo sab sa atong pagbautismo ingon nga pagpangamatay nato sa atong una nga pagkatao niya bag-o na kita dahil kang Kristo. Yeah. Oh. That's right. Naay nindot kay diha nga murag gihapin ba nga hinungdan ngano nga wala nimo matud pa nimo nga wala batia ang kanang talagsaon sa diha ang pagbati sa dihang di pa mabautismohan ang tao tungod kay sama sa panig-ingnan ni Ginoong Hesus sa dihang nabautismohan siya sa iyang paghawas sa tubig kanang literal na siya no dakang patayon mao tong gisimbolohan sa iyang pagbautismo, pag-unlod niya o ang pagbangon, ang resurrection man no? Yes. Atong mahibaw-an nga mi kunsad sa kang Ginoong Hesus ang presensya sa Balahang Espiritu pinagi sa kanang salampati. So we know nga ang porma sa Balahang Espiritu daghan siya gisimbolohan ana. So kining gahom sa Balahang Espiritu mga kaigsuonan importante ni kay kung ngano ang tao nga maingon nga, uy, magbag-o ko sa akong buhi, pero di ako kinahanglan pagbabautismo, kaya nabautismohan ako sa una.
posible mang nabautismuhan ka sa una pero wa ka kasabot nganong gibautismuhan ka o kulang sa kamatuoran. So wala gyud puwersa no convincing proof. Walay puwersa ang imong pagpaninguha nga magbag-o ka kay wala may reinforcement sa Holy Spirit. Correct. That's right. Aha. So, sa labing tinuod mga kaigsunan, mas lalom tong discussion ni Ma'am Pinky, and we appreciate the effect of baptism mga kaigsunan. Sa giingon ni Pastor Jun kaganina, naa kay feeling nga di po nimo mabati kung wa po ka nagpabautismo. Dili. It's a sense of belongingness to one family mga kaigsunan. Ang akong ma-feel sa mas ma-feel sa usang gibautismohan, bisag wa mi magkadungan 10 years later na siya nabautismohan, we have the same feeling. Mura ka og na-appeal ka diha sa panimalay sa mga katawhan sa Dios because baptism is your entry. And that baptism is replika sa mga kaigsunan sa imo ang pagkigkauban o pagkigdugtong ni Kristo. Ingon nga siya usab na bautismuhan. Physically, he was baptized. Unya, diha sa iyang pagpakamatay mga kaigsunan, nahimo usab kining simbolo sa atong pagpabautismo, kamatayon sa atong karaan nga kinabuhi ug pagkabanhaw sa usa ka bag-o ingon nga bag-o nga binuhat. Ako maguna Yeah, Pastor. gusto na ko nga ma-emphasize nato kining pagkausa nato kang Kristo diha sa iyang kamatayon o sa bautismo. Tungod kay usahay ang uban dili na sila pabautismo pero mag-apil-apil lang ba? Ang gusto ko nako nga kanang kutob sa naghandom nga maka-experience sa kanang gitawag ni belongingness diha sa grasya, sa gugma, sa gingharian sa grasya nga magpabautismo gyud. Yeah. Dawaton gyud si Kristo. Tungod kay ang pagbautismo mao gyud na siya ilhanan, gitawag na siya public public confession. Confession or og sa kuan pa mayon ko nga nahigugma ko nimo pero di ko magpakasal. Murag alanganin, di ba? Walay pruiba. Oo, na mayon nga nahigugma ko sa Ginoo pero di po bautismo, walay pruiba. Kulang. So Kay mura actually, man gud swabe gina pastor, siya, no? mapinti, oh. Kanang- Yeah, kanang tinuod. bautismo gyud murag dili kay na masabtan sa uban kun unless na agid siya ay kanang deepest kanang longing ba Longing, nga yes. pagsunod Handom yun siya. sa Ginoo. Okay. Kay atong may bawaan nga si Ginoong Hesus nganong nagpabautismo siya nga wa man gani siya sala. Aron sa pagtuman sa tibok pagkamatarong, di ba? Correct, Muna correct. yung Tinuod. itubag kang huwan. Sakto yan, O niya, kanang ak sa baptism, murag nakita nako nga, bisag maiyong ka sa Ginoo, Lord, nahigugma jud ko sa imo, musunod ko nimo, pero di lang ko babautismo. Oh. Sakto to yung giingon, nga masikag ingon sa imong uyab I nga, love you. o nga, nahigugma jud ko nimo, pero di lang tawag pakasal. Oh. So, kanang public acceptance, Oh. that is really a sign that you are going to receive Yeah. publicly through baptism. Actually, dili na naton ang ayang lalison mga kaigsunan. Kay daghan man gyud kayo moingon. Dagani ato ni aging Sabado ni nangutana nato, Pastor. Na ako'y amigo ba nga gusto siya mag-Adventist pero dili na siya magpabaptize kay nabautismuhan naman siya og immersion pod. Akong take diha nga issue mga kaigsunan. All right, why problema? Dili. Sulod dinhi appeal sa congregation. You participate, obserbahan lang ka before katagaan o katungdanan nga medyo bugat. Gusto ka mag-Bible study. And eventually maluto ka sa imong kaugalingon nga mga binuhatan. Unya medyo magilty ka nga sa pangurag garbo ra man gyud nagpa-iral sa ako Correct. ang anong di ko magpabautismo. Mao. Mudawat ko nohay ko pero eventually by the grace of Jesus and the power of the Holy Spirit mga kaigsunan, kaning mga tawhana nga mag-resist of baptism will never resist it because they will show it as a proof nga tinuod gid sila nga may Amen. relasyon kang Kristo. Amen. Now, sa dili pa ta mo ato sa break mga igsoon, atong unahan ni og introduce gamay ning mahitungod sa pagpasiguli. Kining issue sa pagpasiguli mga kaigsoon nakahibalota. When sin came, ang consequence diretso mga kaigsunan nahimulag ang tao gikan sa Dios. That's found very basic in Isaiah chapter 1 verses 51-52. Nag-ingon diha ang bersikulo nga dili mubo, wala gipamubo ang kamot sa Dios nga di siya kaabot, ang iyang dalunggan wa mabungol nga di siya kadungog. But your sins somehow have separated you from God mga kaigsoon. Mo ni itong kahimtang. So kailangan ang reconciliation. O ang reconciliation process na itulo ka mga hotong mga kaigsunan. Una,
kining atong pagkahimulagikan sa Dios sa iyang pagka maglalalang ug sa ato ingon nga mga linalang sa diha nga napasiguli ang atong relasyon kaniya. That is reconciliation process number 1. And after that, naapay kailangan nga i-reconcile mga kaigsuonan ang relasyon dili sa Dios ug sa tao kundi sa tao ngadto sa iyang isig ka tao, sa iyang isig kaingon. Tungod sa sala sa tao, santaiya na tagpalusot, magbikil ta diha sa pinulungan, sa kultura, sa prinsipyo, mag-away-away. So there has to be a reconciliation process men to men. Ug sa diha nga ang mga katawhan sa Dios nagkahiusa na reconcile na. The next is one big ambitious project, and that is to reconcile in the entire humanity with heaven, mga kaigsuonan. Amen. Kinsa may galamito ni ini. Obviously, ikaw ug ako nga na-reconcile sa atong isig kaingon ug ngadto sa Dios. We will have a short break. Ayaw mo paghawa din ha, mubalik dayon ang takna sa pagtuon. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga higala. Salamat sa inyong pagpabilin din ha. Atong padayonon kining ato ang mahitungod sa pagpasiguli. Ang katawhan sa Dios nga nihimulog gikan kaniya pinaagi sa iyang kamatayon ug sa iyang paghangop sa iyang katawhan ngadto kaniya mga kaigsuonan nasiguli ta niya. Ma'am Pinky, you have anything about to say about this issue? Maggusto lang nato gyud nga maklaro ba ang kanang pagpasiguli. Una atong nasabtan nga nalayo ta sa Ginoo, unya ang Ginoo mo'y naghimo sa initiative o sa iyang mga lakang para ang tao nga iyang gigugma mabalik niya. Amen. So therefore that is through Jesus Christ. Without Jesus Christ walay pa walay restoration or reconciliation. So si Jesus sagid ang paagi ana, no? So mga kaigsuon na amang gud tay usahay ko nahuna nga bahala na nang ang mga silingan diha ug mga igsuon diha nagkabikil basta all right ko sa Ginoo. Naay panahon mga kaigsuonan nga ingon ana usahay atong hunahuna ba nga okay ra bag sige tag ampo sige buhat sa Ginoo pero naaday tay kadumot, naatay ka kontra, naatay ka bungol. So unsa may inyong atong hunahuna ana? Pwede ba kana pastor kay okay man ko sa Ginoo? Actually, na may gitambag diha sa mga pulong sa Ginoo mga kaigsuonan nga kung nagdala kuno ka og halad nga imong dadon dito sa templo, ang imong priority gyud nga himuon kung naa kay igsuon nga nabiklan duola sa siya kung gusto ka nga ang imong halad mahinalang pon sa imong gihatagan. So, reconciliation with God will always tell you to get reconciled with others. Otherwise, kanang imong pagka-reconcile sa Dios, mura og nominal lang na sa mga kaigsunan, ato lang ng kinaugalingon nga pag-assume nga nahiusa tas Ginoo, kay dili man ta willing makigiusa sa uban. And that forgiveness of Jesus nga gihatag sa imuha, will be more than reason enough nga imo sa pasayloon ng imong isig katao. So ako pabalandong Pastor Buscato kanang word nga aron ang tao mamahimpit Amen. diha sa pagkamatarong. So That's right. ang buot dahil sa Ginoo gyud nga kung ang atong relasyon sa Ginoo okay, kinahanglan po di ay nga atong relasyon diri sa ubos sa atong mga hinigugma sa mga higala okay po. Yeah. Kanang Amen. moingon tan higugma ta sa Ginoo. Apan wala ta mahigugma sa atong isig katao. Dili man na insakto. Tawag ta ng mga bakakon. Bakakon. Amen. Yeah. So ang horizontal relationship Will be translated into a vertical. Ang vertical vertical relationship will be translated into Yeah. horizontal. ang tinuod gyud nga nahigugma sa Ginoo, nahigugma sa isig katao. Amen. Dinita mga kaigsuonan, murag related ra pod kayo kining atong panagiusa diha sa binuhatan. Ang mga katawhan nga na-reconcile sa Ginoo, mo reveal gid sila og mga binuhatan nga iya sa Ginoo. Gani dinhi sa ato ang lesson sa sinulat ni Ellen G. White niya itong tuig 1902, nagkanayon siya. Unsa si Kristo sa iyang kinabuhi kanhi dinhi sa kalibutan, mauusab kini ang angayang pagkakinabuhian sa matag Kristohanon karon.
And Jesus led a one spirit-filled life mga kaigsunan. Na ay mga butang din nga gibutang sa giapil sa lista nga dili na nimo himuon. Undang nakaughimo ni ini. Ma'am Pinky, can you identify the things nga giingon din ha sa Episo nga muundang nakaghimo kon nahiusa nga kakang Kristo? Wala man ako. Sa Episo 4:25. Yeah. Pwede akong basahon sa Bisaya. Sige, Sige, Pastor. sige. To nini hukasagikan kaninyo ang kabakakan o ang tinuod kinahanglan mao isulti nga o ang tinuod kinahanglan mao isulti ninyo nga matag-usa ngadto sa iyang silingan kay kita mga bahin man sa usa-usa. Pagawi kamo nga mahigugmaon ingon nga si Kristo na higugma kanato ug alang kanato mitugyan sa iyang kagalingon ingon nga mahumot nga halad ug halad inihaw ngadto sa Dios. Amen. Naapo diha sa Colosas kapitulo 3 ngadto bersikulo 1 ngadto 17 mga kaigsunan niya dinhi muundang ang usa ka Kristohanon nga nahiusa diha kang Kristo sa pagpanapaw, sa pagpakigilawa, sa dili pagkamaputli, diha sa kilibgon sa unod, dautan nga mga handurawan, malisya, kasuko, kapungot, kadalo, o kanang tanan nga mga negatibong butang mampingki. Pagkaputong maunay maundang na sa ato ang mga binuhatan ingon nga mga katawhan nga nahiusa diha kang Kristo. Daghan man ni pastor na pay mapasipalahon. O kanang dili dishonest words kanang Pamakak. pamakak. O Mahilas nga sinultihan. corrupted words, mga pulong nga mga dili mao. O pamakak ay grabe ni. Pagpangawat, hilabihan nga kasubo, kining to Labihan grieve. kasubo. Actually Kasuko. to grieve is Kasubo. is normal mga kaigsunan. Kanang mayugot ka, masubo ka, pero kana bitong kasubo nga dili na gyud nimo undangon. Nga di na lang gyud ka mangitag rason o hinungdan nga malipay. Dili po ni maayo mga kaigsunan. Dili Apil pod is nang- mga butang nga imong biyaan. Kanang dili pod nang dili ka masubok kung naay namatay, kung dili nga magpakita gyapon sa natural. Natural man kita nga masubo, pero kanang persistent nga pagkasubo mga kaigsunan nga mawad-an na gikagana hinuon sa tibuok nimo kinabuhi, di na pod mahimuot ang Ginoo ni ana. Kay Napay iyang sa- handom sa imo, malipay man kita. Unsa pa na niya? Kanang sigig singgit-singgit. Kanang imbes nga mo istorya og hinay, mo singgit gyud. Ngano man na? Singka. Basig bungol. Okay. Diri kuha na siya, Ma'am Pinky. Wala mapugni nga pagbati. Nya kay na may mga tao pastor nga gani mga Diyos nun. Nya mo ingon mga siya rog wa ka kasabot sa akong kaluyahon. Nga di mao naman kining akong pagkatao. Ako busupak gyud ko ana pastor. Ay nga naman kung kanagod mo atong itanong sa atong buot mga kaigsuonan, wala nay gahom ang balang espiritu sa pag-usab sa atong Amen. That's hunahuna sa atong Gawas kinabuhi. nga walay gahom ang balang espiritu, wala na iluna ang gracias Ginoo nga mobago nimo. Kay murag iyang gipadako ang iyang yung kaluyahon para mga ma-excuse siya. Okay. Doon ay duha ka pulong nga ganahan ko sa sinultihan ni Apostol Pablo. Kadto mga gimension sa unahan, ipahukas to. Hukasa to. Amen. Unya kay hukason man to, doon na po ipasulob. Sulob kag bago. Sulob kag bago. So, kompleto ni siya. Wa lang kay ginanta nga hukasan ni mga klase sa kinaiya. Doon na po yung ipasulob. Grabe ang bersikulo ba kay primero hukason. Wa man tay ina nga isapaw-sapaw na diha sa imong kaugalingon, no? Sabawi. Kung isapaw-sapaw nato. Ipakuha. Murag tao nga naligo nga ang iyang sanina nga baho gipulihan Ibalik. bago. So understood na siya nga kung ang tao maligo, ang iyang isuot nga sanina kana yung limpyo kay aron mahumot gid siya. Mo gyud. Ang nakanindot po diri mga kaigsunan, human ka naghukas, nagsuot kag bago. Kay ug wa pa gitambag dinhi nga magsuot kag bago, posible na subawan ka sa espiritu. Panuhoton ka sa espiritual nga kinabuhi. Mo na nga magsuot gyud kag sanina nga bago. Unsa man ning mga isulob nato mga igsoon, diri sa atong lista. Pag usawan. Sige diha pastor. Sa Colosas lagi hapon. sige. Hindi Colosas nindo di Padayon na pagbasa, no? pastor. Iyon diri nga isulob ninyo ang pagkamabination. Pagkamapuangoron, Amen. pagkamapaubsanon, kaaghop ug pailob. Maginantusay ang usa sa usa. Kung aduna may pagmahay, magipagmahay no.
sa usa batok sa usa magpinasayloay ang usa sa usa. Wow. Maingon nga ang Ginoo nakapasaylo kaninyo. Nan kinahanglan kamo usab magapasaylo. So kanang Amen. tao nga di makapasaylo, wa na kaila sa Ginoo. Og Nindot, labaw. oo. Nindot kay diri pastor ba kining mga butang nga ipasulob human nato hukason ang daang kinabuhi. Ang number one diri nga na-attract ko kanang pamalandong sa mga langit nung butang. Kaya nga naman ang giingon sa balang kasulatan nga and the thoughts of men are constantly evil. Tungod sa iyang makita sa pinagi sa mga telebisyon, sa unsa nga avenues nga mapiktuhan siya. Murag mo na musilsil sa iyang hunahuna psychologically kay what he is feeding to his mind mo po nang makapikto siya. Kanang ditong magsikag basa og mga dili mayong balasahon o mga about crimes or about lust nga kanang of the flesh kana. Murag mo na yung masilsil sa imo nahuna, mo na nga rampant ang crimes karon. Whereas kung mabag-o na day ang tao, ang iyang utok, iyang alisdan sa mga butang nga mo influence niya sa pagpamalandong sa mga butang langit. Amen. Actually mga kaigsunan, mga self-explanatory ni nga mga terms nga gamit dinhi. Ang tinuod nga Kristohanon nga napuno sa grasya sa Ginoo ug sa iyang balang espiritu. Iyan ang undangan paghimo tong mga butang sa una natong lista ug sa ikaduha nga lista mga kaigsunan. Kaning tanang mga virtues nga imong nailhan di sa Biblia, Correct. pagka manggihatagon, pagka mapinubsanon, pagka mapinasayloon, pagka mapalabihon sa uban, I mean ipalabon nimo sa uban, murag tanan ba? Tanan nga mga maayong virtue sa usa ka Kristohanon nga imong naunahunaan mga kaigsunan nga sa pagkakaron sa imong paminaw wa pa nimo mahimo. You will cherish doing these things mga igsoon. Amen. Ngano man kay mao ni siya ang talamdan nga sa atong binuhatan hay usat kita kang Kristo. Apay dugang Aya, pastor. sige pastor. Di ba kito isgutan hukason tong dili maayo nga mga paginawi. Oh, okay. Isulob ang mga maayong Kinaiya. kinaya. Na paggidugang sa Apostol Pablo sa mao gihapon nga kapitulo 16. Okay. Ang pulong diri papuy-a. Wow. Nagpasabot nga papuy-a pasabot nga ato I-maintain. yung i-maintain no. Ang pulong ni Kristo papuy-a. So sa gupon. Oh, nga madagayaon sa ato pa dili kay ginagmay gamay lang. Dili temporary sa ato Oo. pa permanente gyud. Madagayaon gayo diha kaninyo sa magatudloay og magatinabagay kamo ang usa sa usa sa tanang kaalam. Amen. Kay dili magyud ta na tawo nga nahibaw na tang tanan. Sample nagbasa ka kana kay natunan diha. Pag-share nimo sa ako wa mo ko kabasa ato. Nadasig ko. Unya na ako'y gikagulan kay wa ko kabaloon sa akong buhaton. Natambagan ko nimo. Asa ka gikan na imong tambag? Gikan sa pulong sa Ginoo. So pinaagi niini nahimo kitang usa. Kay kita gitagaan sa Ginoo og pulong nga. Mao na ang papuyon sa ato pa kung ang pulong sa Ginoo sa atong kasing-kasing maglisod na ta og himog dili mayo. Kaya ang pulong sa Ginoo nagapausab sa atong kinabuhi ug ang makadungog pud niani mubati pud siya og kalipay og mahumpayan siya sa iyang gibati nga wa niya masabti Amen. tungod kay ang pulong sa Ginoo mao naman ang atong gigamit Oh. nga sa atong pagtinambagay sa matag usa. Amen. Kung nato ning isumada mga kaigsuonan, ang butang nga maayo nga imong gisulob nagpasabot ni nga imo ginang sulobon kanunay. Amen. Kining mga maayong butang kung nato na i-compare sa ato karon wa man gini mga microbe so di gina siya mubaho. Kanang mga mikrobyo nga kaigsuonan kung naana diha nimo pirmi mo na mo baho pero kung maayong mga butang naa diha nimo pwede ra na siyang dili nimo tanggalon mga kaigsuonan. Kung ato pa ning i-translate dinhi sa parlance sa lengguwahe sa mga nagminyo mga kaigsuonan, it is one thing to get married, it's another to stay married. Tama. So kanang gyud kanang mamintinar nimo ang imong pagkapuno sa espiritu ni Kristo while doing these things. Consistency mga kaigsunan ug pagkamakanonayon niini mao gyoy most convincing proof na dinhita sa bahin. Pastor, nindot kaya diri nga virtue kung nindot gyud ang tani kung
usa ato pa mapuy-an nato ba makinabuhian kining carrying others burdens. Okay, Kay yeah. sa akong nakita, ang tendensya gud sa tao mao nga mulikay siya sa pagpasan sa problema sa Sa uban. uban. Ngano mang mupasan man ko nga yaman ang tinuyuan. Napamay ako Oh, naampoy akong problema. So unsaan man nato ni pagpasantop o pagpasabot sa atong mga kaigsuonan, carrying one's burden. Apil pa na din siyang tapad, looking after others' well-being. So kung may kahangawa ka sa iya ha, kung naa siya pala sa ano, ni mo nang tabangan nga mapasanan ni mo ng iyahang kabugaton aron mahawas pud siya. So sa atong praktikal nga side mga kaigsuonan, na kay makita diya nga tabangonon, ayaw nagtuguti mo ko og galingon nga makaako lang kag tan-aw. Do something about the situation mga kaigsuonan. And God will bless that effort. Actually, Pastor. ang akong nakita nga ginatugutan sa Ginoo nga lahi tag dagway sa pagsulay. Tungod kay namo koy magbuta nga sa ato lisod kayo pero sa uban sayon. Oh, yeah. Kaya nahibaw man siya. Una, bisan unsa ka lisod sa butang para sa imuha dako na kay nga pagsulay. Apan gitugutan sa Ginoo nga naa ta nini nga eksperyensya aron matuman ang gitawag carry each other's burden. Kay pinaagi sa atong pagtinabagay, mausra gihapon ta masipong ra gihapon ta diha sa Ginoo. Ngani dinhi sa katapusan ganahan ko sa inyo ni Apostol Pablo nga bisan unsa inyong pagabuhaton sa pulong man o sa buhat, buhata ang tanan sa ngalan sa Ginoong Hesus on sa ngalan ni Ginoong Hesus. Bot pasabot nga gihimo nimo ni tungod kay nahigugma ta sa Ginoo. Ug tungod sa atong paghimo niini kadtong atong nahimuan nakamatngon pod siya nga di ni basta-basta. Dili normal ni ang gihimo sa ako. Yeah. Wala ni gihimo sa uban. Nganong iya man ang gihimo para ba sa makakita kag tawo nga buutan. Wala siya mahimong buutan kay hingkalit lang siya kabuutan. Naanay something nga motivating factor nga naghimo siya niya na o kita nasayod nga kanang mga butang nga nagatukmod ka nato sa paghimo niya ng mga butang nga tungod sa gugma sa Dios. Amen. Unya, ang gingon pag ni Apostol Pablo nga, kung makahimo detag maayo, makatabang ta sa tuwing sigataw, magpasalamat ta sa Ginoo. Nga nakahimo ta adto kay in reality dili to gikan sa ato, Gikan sa Ginoo. gikan to sa Ginoo. Ang pagkamahal Sa ako bang pag-analyze sa imong gisulti karon pastor ba? Nga kining pagpasan sa lulan sa uban, in one way or another, you become connected. Yes, with each other. Oh, with each other. Yes, Oh, yes. so kanang connection nimo sa anang imong higala o igsuon nga ning bati ka ug unsa iyang problema through prayers ba yung nag-ampo siya nga hangyo nga ayampo ko o nagkinahanglan kong kwarta o akong anak nga sa unsa lang. So ang imo nang nadawat nga nadawat nga blessing nga gikan sa Ginoo mo'y nagduso nato Yes. pagtabang sa uban. So in kana nga premise mo rag we are united. Correct. Yeah. Mao na nakapausa nato. Yeah. Kada bitaw mayunta sa iglesia nga maigsuon, may buntag, doon na tayo sa kaigsuon nga nasa balatian o sa may atong mahimo ani. Kabalo mo kinsay unang mukuot sa bulsa? Kadto nakatilaw og tabang. Kadto nakaagi. Pasabot wala ka- nakatilaw sa gugma sa Oh. Ginoo. Kana na yung mga estudyante mingon nga ma'am politiko ani kay estudyante ko ma'am mao ni mao na. Kabalo ka kinsa una mo palit sa estudyante? Kadto nakaagi pod og student working student. Tinuod na. Bot pasabot nga ang Ginoo nagtugot ining tanan aron kita magbinatiay, Amen. magtinambagay sa atong mga lulan kay actually ang tanan natong suliran doon na solusyon. Ang solusyon mao ang kinaiya gagikan sa Ginoo. Amen. Okay. Daghang kay salamat niya ng mga punto nga ato natuki mga kaigsunan. Ninita karon sa panagiusad despite our differences. Na amang gyud mga instances nga di kita magkaparehas og sabaw. Di ta magkaparehas og lungag. Pero dunay mga issues usahay mga kaigsuonan nga mga gumunhap sulod sa iglesia nga usahay atong padak-on nga bisan og dili kaayo mahinungdanon. Ug tungod niini mao na ni makabuak hinoon sa iglesia. Like for example, diri sa atong panigingnan mga kaigsunan, Roma 14 ug 15, gisulti din ha ni Pablo ang kasinatian sa mga katawhan nga sa ginagmay nga mga habits
and traditional thoughts mga igsoon nga ilahang gidala-dala o gibalon-balon mao ni hinungdan nga giuting kay pag-ayo sa mga katawhan ilang gipadako ingon nga isyu mga kaigsuonan which was not supposed to be the big issue sa ilahang paghisgotay sa kaluwasan. Ug maoy nakabuak sa ilang iglesia. Unsa may angayan natong himuon ni mga butang? Pastor John. Abot pasabot nga kadtong mga isyu ha. Sumala sa gisgutan ni Apostol Pablo din nga dili ni siya isyu nga may kalabutan sa atong kaluwasan. These are just minor issues pero nahimong dako tungod kay mo lagi na lahi man tao nahibaluan, lahi tag nabasahan, lahi po tag upbringing. Pag-abot nato sa church, madala po nato na ang mga pagbati. Busa si Apostol Pablo nagpahinomdom kanato nga ato ni siyang tagaan o pagtagad pinaagi sa pagsinabtanay. Kanang tolerance sa ganan tolerance. Atong Paghatag og luag-luag, paluag gamay ba? Paluagan nimo ang imuhang pagtagad sa iya. Dili nato pressure ang tao kung mao pa na ang iyang naabdan nga hunahuna, mao pa na ang iyang nakatunan. Sige lang usa. Ato sang tagaan og tsansa. Nga maka-alinggat pa siya nga tama no. Di dito mo. Dili dito. Something like that. Sige, ang mapingki. ako ikadugang anak pastor no kanang ang gigon diri matters that are not pertaining to salvation. Magitawag na nato og non-essentials. Pero kay mao man ay Mo may padako So lagi sa kita nga mga Adventist nahibaluta nga unsay atong giusahan pinaagi sa mga doktrina, nagtuo ta ng Trinity, nagtuo ta ng kamatayon ni Kristo, etc. 29 katima. To make it right, Lisod. 29, 28. 28. Lisod. So Hindi kana kayo nga ta mga mga fundamental beliefs nagkahiyo sa taana. Pero naay mga non-essentials nga mga gibase sa opinion. Example, ang sa Biblia dire yung pagkaon. Ang pagkaon moingon ta nga, uy, di gadi mo mag-vegetarian, di mo maluwas. Ngano nga moingon ta ana maayo ba na dili gid na mao kay ngano ang tao nahibaluta nga atong lawas templo sa Ginoo. So kung unsaon nato na siya pag-atiman, mag-vegetarian ka man kahaukan, kay dili man nato ma-impose ang atong kaugalingon nga maluwas ko mag-vegetarian gyud ko, no? Like for example, dati mga kaigsuonan sa Alaska, pugso na mo sila pagpakaon og mga gulay nga wa may mutubo Wa may nga mutubo gulay nga dito gulay. sa mga ice. No, patay sila Dito sa Barubo panahon sa Surigao del Sur pagka-assign na mo dito. Ang mga kaigsuonan nga mga ang panginabuhi mananagat ang ila in taong panginabuhi mao ang pagpanagat. So pag abot sa drought nga pila to ka bulan sayuti na lang kalabasa ang makitaan. So may balanced diet pa kaana nga maoran na imong makitas merkado. So ang akong puti pasabot kini nga mga butang dili gid ni siya ingon essentials to salvation. Kay example pananglitan ang isyu magputi ka nga hoy dili biya maayo nang mag-make up, mag-lipstick, mag-unsa na lang na diha. Are these essentials to salvation? I don't think so. So dili ka mohukom kaya naman sa Ephesians ba na to, 2:5 nga, let this mind be in you which was also in Christ Philippians. Jesus. Philippians chapter 2:5. So, kung banalitan, imong na-imagine nga, Jesus, mahimaya, bagog ka na ako kung mag-ingon ani ko. Nga, magsuot kog miniskirt. Sa Christian standard, dili ginamayo kay ang ato din ang ugdang mga pagpananina ug ang pagpagwapa dili sa makita sa gawas kun dili sa sulod sa kasing-kasing. So pag ingon nimo Ginoo malipay ka nga magsuot na lang kog pinapuok nga short o miniskirt mo ingon ma-imagine gid nimo kung honest gyud ka sa imong pagbati mo ingon jud ang Ginoo nga murag dili gyud ko ana malipay ba. Kay dili ban mahimaya ang Ginoo ana. Amo na gitawag nato nga mga non-essentials nga mga issues bitaw. Una atay atong personal nga conviction mga kaigsuonan. Dili na to angayang ipugos sa uban. Kung unsay imong nakita nga working with you personally. Isa di pa nato ni biyaan nga point mga kaigsuonan. Balik-balikan na po nato ning panultihon ni Agustin og Hippo. Wapo ni nga talamdan mga kaigsuonan matud pa niya three-liner lang ni in essentials unity. In non-essentials, liberty, and in everything, charity. Very good. I like Okay na itong timanan mga kaigsuonan. Pag-abot na gani sa mga isyu nga magbangga tao niya, dili essentials, wala labot sa kaluwasan.
ana na lang giduting mo. Balik ko na to. In essentials, unity. In non-essentials, liberty. In everything, charity. Praise So, the diha Lord. ta mga kaigsunan magkabtanay. Now, dito sa itong katapusan nga bahin sa itong lesson, kining panagiusa diha sa atong pagpangwali, pagkabuot o mga hamiling galag alang kang Kristo. In different instances mga kaigsunan, kung natong reviewon pagbalik kini nahitabo sa mga katawhan sa Dios in the early Christian church, of course, that was no longer a time nga ilahang gituki pagbalik ang sala ni Pedro. Ikaw Pedro, na malikas pagkagkatulo, gilimod nimo si Kristo. Wa na nila gituki to si Juan og si Santiago nga nagsigig inton og kinsay mahimong naa sa tuo nga bahin ug sa walang bahin ni Kristo. They never speak of their ill deeds sa nanglabay mga kaigsunan. Kundili kung silang gihimo, nagkahiusa sila sa pagsusi sa ilang mga kasing-kasing kaugalingon. Gumikan kay aduna sila preparasyon mga kaigsunan nga isangyaw ang ilang nakaplagan nga baruganan diha kang Kristo ngadto sa tibuok kalibutan. Amen. And this is what we need to always experience as a church mga igsoon. Now, atong hatag ning panapos nga mga pamulong, mubo nga paagi aron ato kini bagatakupan mga kaigsoon. Pastor mo nang pabor ko gyud nga sa dili pa ta maghimo og usa ka pagwali or kanang atong ginahimo nga meeting, evangelistic meeting. Doon nagyoy panaghiusa diha sa pulong sa Ginoo. Yeah, that's right. Revival usa gyud. Kaya ang pagbuhat magud sa bulhaton sa Ginoo, dili gyud siya lisod basta ang atong kaugalingon. Nasangat gyud sa Ginoo. Amen. Na kabantay ko natong akong bago nang gihimong wali nga usa sa mga tigulang sa iglesia si Brother Noli Espinosa. Nakaingon ko sa iya nga grabe gud, nagtrabaho siya, may sweldo kada adlaw pero iyang gibiyaan sa tulo ka semana. Tungod kay iya yung gibati nga ang buluhaton iya gid sa Ginoo. Para sa ako og wala ang balang espiritu kaniya. Ug wa siya makabasa. Nagsige man siya basa. Wa siya makabasa sa mga pulong sa Ginoo. Dili na mahimo ang paghatag sa iyang panahon tungod kay dili man to niya bation. Amen. Apan kon bation nato ang gugma sa Ginoo, pinagi siyang pulong, nata revival and reformation, ang buhat sa Ginoo dili lisod buhat. Amen. Mampingki. Ako gining pasalamatan ang Ginoo ba. Kay sa pag-apil na ko aning mga women's evangelistic endeavors. Nakita na ko ang panagiusa sa mga kababayan nga lain-lain ng ilang profession, lain-lain ng ilang mga kakuhaan sa panginabuhi, lain-lain po ang anak ba. So nakita na ko nga bisan aning buhat sa pagpanaog o kalag o ganing pagwali. Nakita na ko nga all women are united. Amen. So sa diha nga magkahiusa sila, nagpasabot nga there was a revival and the outpouring of the Holy Spirit. Correct. Kay lisod ba ya? Pareha dito sa Alabel. May usa ka babae nga I don't need to mention nga dili lalim ang magsigig kag luto nga taw-taw lang na napoy maabot kay magsigig magluto na po kay mapakanon. That cannot be done by an ordinary Correct. woman. So unless kung naa siya burden sa pagpakaon sa mga uban nga ang tuyo diha nagsupport pod sa tibugan, so dili gina may tabo. So when we are united in our desire to follow the Great Commission Amen. of doing the evangelism, naagi makita nato nga resulta sa panagiusa diha Amen. sa buhat sa Ginoo. Amen. Daghang kayong salamat sa atong kauban ng mga panelist dinhi. Natapos ang ato ang pagtuon mga kaigsunan sulod sa kauras. Ako ni pagatakupan. Pinagis pag-share ninyo sa gamay nga ilustrasyon sa atong lesson karon nga semana. Mahitungod sa usa ka anak nga adopted. Unya ni dako siya, maayo kay iyang relasyon sa iyang adoptive parents, pero nabot siya sa punto nga nangita na siya sa iyang real identity mga kaigsunan. Nag-search siya kinsay iyang original nga ginikanan, iyang nakaplagan, iyang gi-communicate. Excited siya kayo mga kaigsuunan hangtod nga ang DNA papers ug ang tanang original nga papers na ana niya. Niabot ang panahon nga nagtagbo ni gid sila. Ang iyang original nga ginikanan kuyog ang iyang original nga maigsuunan. I tell you mga kaigsuunan, pag abot na nila ang tanan gina nagtanaw na kaingon nga uy mao gid ning tinuod niyang mga ginikanan, mao gini tinuod nga anak kay ang naong ang dagway pa lang
may unggid sila kayo sa iyang inahan, samot sa iyang inistoryahan, sa mga manirisim ug linihukan, mao rin mga kaigsunan. Kung baga, ang mga papel nga iyang giandam natabunan sa pamatuod nga diha sa ilahang mga linihukan, inistoryahan ug mga dagway mga igsuon, mao gyud. So, this would perhaps be the most convincing proof nga inaanak siya ni ining pamilya mga kaigsunan. The same thing is true with us Christians. Bisan pag-unsa ang imong i-profess nga daghan kag natun-an na kay mga certificate nga ipakita, pero your actions Yes. will outdo what are in the papers. Amen. So, mga kaigsunan, salamat kay sa grasya sa Ginoo. Kami din histak na sa pagtuon, magapanghinaot nga ang Ginoo, magpanalangin ka natong tanan. Amen. Ato kini pagkatak-upon, pinaagi sa pag-ampo ni Pastor Jun Taw-Taw pagkahuman ni ining halad sa musika. When you feel discouraged, when you feel that you're alone, when somebody neglects you and no one will comfort you, when you feel discouraged, when you feel that you're alone, when somebody neglects you and no one will comfort you, it's time to call for someone. It's time to talk to him. He's near you and is reaching his hand. Now, Jesus is calling you and he's waiting you now. May mayaon nga Dios nga naikaw sa katasan sa langit. Daghan kayong salamat Ginoo sa imong pag-uban kanamo kining usa ka oras nga pakituon kauban namo dinhi Pastor usat among tanan nga mga igsunan. Sa tanan nga mga nagapaminaw, among gipangayo kanunay ang usa ka kinaiya nga gikan kang Ginoong Hesus. A transformed life is the best proof and evidence to the world nga kami mga anak sa Dios. Amen. Ginoo tabangi kami niini. Kay kada adlaw nagatubang kami og daghang hagit sa among palibot, sa among puloy-anan, sa among gitrabahoan bisan pa sa kadalanan. Apan ang imong gahom mao'y nagahatag kanamo og paglaom. Pinagi sa balang espiritu nga mo'y motudlo namo sa pagkinabuhi ingon nga mga pinasaylo, ingon nga gipasig-uli aron kami makadawat sa gahom nga langit man. Salamat nga imong dugangan na among kadasig ug pagtuo diha sa ngalan ni Jesus nga manluwas. Amen. Jesus is calling you and he's waiting you now. It's time to call for someone. It's time to talk to him. He's near you and reaching his hand. Now, Jesus is calling you and he's waiting you now. Jesus is calling you and he's waiting you now. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here.
Hope Channel. Sharing love, changing lives.